Okay na. Okay na. Hi guys, say like, stay. What's up guys? Don't forget to subscribe and channel and share. Thank you. Wala akong giihip po, sir. Okay. Kumain? Sumali ako, my God, guys! Dikit-dikit, dalawa! Dali! Da! Bebe, dala ko guys, ato na ipag-wisog exercise. Anak, exercise na. So guys, ako na So, cute kayong tail sa akong manghod guys na. Ako direct, mama. Pero maabi ako muna. Ay! Pero nag-kiss ako. Manunduhan nga mo bag-kiss guys. So guys, nanguhit sa akong kuhan daw siya. Magligid-ligid ko nung may anak-anak ko niya. Sunod ko niya. Guys, ba? Ato ning sunod. Taas ay. Guys, ay. Ato ning dayutan na tong inahan guys. Ako ning balingkuron ha. Ring. Ambig mo na kawak ng inahan guys.
Dali, ang sakitan eh. Yung pa tuyo po no? Aboy, kalimuot. Oh, kalimuot. Sige, sige. Ah, tara. La. Naniwol, naniwol. Oh, naniwol. Ako lang. Ako lang. Ako lang. Uma, parang mag-practice lang ikaw. Gusto mo na ikaw. Ha? Ako na yung practice ulit mga lakaw. Ako na yung murag lechon guys ah. Kita mo sa. Ano guys, kaduma. Ikaw. Tutog na mo ah. Ngawag ka niya kung manhod guys. Why you like that? Buta, buta. Daog niya akong manhod guys ba? Sabo. Patay. Eh, So guys, ako na yung isa.